Atong isangyaw kanunay ang pulong sa Dios, atong isangyaw ngadto sa atong pamilya ug sa tanang katawhan nini nga kalibutan. Igsoon kung wala pa nimo kana nabuhat karon sa imong kinabuhi, karon na ang panahon nga imo nang buhaton igsoon. Isangyaw ang pulong sa Dios, isangyaw ang maayong balita ngadto sa uban, tungod kay mao kana ang makapahimuot sa Dios ug pinaagi niana ang Dios mahimuot kanimo. Marcos 16 versikulo 15. Niingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga katawhan. Unsa ipasangyaw sa Dios igsoon ang maayong balita. Dili ang mga words nga mga bati. Dili ang mga words nga makadaot sa atong isig katawo o makadaot sa atong relasyon ngadto sa Dios, kundi ang ipasangyaw sa Dios ang maayong balita. Sugod karon igsoon, atong isangyaw ang maayong balita tungod kay mao kana ang sugo sa Dios ug mao kana ang makapahimuot kaniya ug kun ato nang buhaton igsoon ang Dios mahimuot gyud kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.